ang binuhatan alang sa pagpanghambog mawala ra usab, apan ang tinuod na pagkamaayo magpabilin sama sa bituon sa kangitngit. Mayong adlaw mga igsuon ko ni Kristo, kini usab si Padre Diego, nagdapit kaninyo, mamalandong kita sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon nagpahimangno kanato batok sa pagkahipokrito. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa ipagpatubo sa pan sa mga Pariseo nga mao ang pagkakarong ingnon. Mahibulong kita kung unsa may anaa sa ipapatubo sa pan o sa English pa, leaven, yeast na gamiton aron pagpatubo sa masa na maoy lutuon ug mahimong pan. There are pros and cons in using yeast, my dear brothers and sisters, na gamiton sa pagpatubo sa pan. Tinuod, makadaot kini kung dili ta magmatngon kay ang patubo na gigamit sa pan mo'y hinungdan na dali usab ang pan madaot. The leavened bread easily spoils than the unleavened one. That is why, my dear brothers and sisters, we should be wary of the grandness that we see from hypocrites who are only hiding their wrongdoings. Si Jesus miingon, ang gitabunan madayag. Ang usa ka santos nagsulti niini may tungod sa pagkahipokrito. Ang mga bituon o ang mga kometa parihas og kahayag, but the comet shines for a while. Samtang ang kahayag sa mga bituon magpabadayon ug walay paghunong. We can say the same thing as regards hypocrisy and authentic goodness. Dari ra mailhan ang ilang kalainan, kay ang pagkahipokrito mulungtad lang sa makadiyot. Samtang ang tinuod nga pagkamaayo lig-on ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Ang binuhatan alang sa pagpanghambog mawala ra usab, apan ang tinuod na pagkamaayo magpabilin sama sa bituon sa kangitngit. Busa, giawhag kita ni Jesus nga magpatinud-anon sa atong pag-alagad ug papangalagad sa uban, dili aron masayran sa mga tawo. Unta, ang kahayag nga atong gipakita gikan sa tinuod nga pagkamaayo, dili gayud mapalong ug magpabilin hangtod sa kahangturan.